Mahing buntag ka na atong tanan. Ako si Rogelio Guangco Alferez, 40 anyos ug namulupyo sa Barangay Bumba, sakop sa Dakbayan sa Pagadian. Bata pa lang ako na nabati nga doon nagyud ko'y pagbati sama sa usa ka bayot. Gumikan sa kapobrehon, nagtubo ko nga puno sa pagpaningkamot tungod sa tinguha nga makalampos sa kolehiyo. Kasamtangang third year high school ko sa dihang ni panaw ang akong amahan. Tungod sa maong panghitabo, mas nagpursige ko sa pagtuon ug akong gigamit ang akong talento sa pagsayaw, skills sa pag-makeup, hosting sa klase-klaseng event, lakip na ang akong kahibalo sa pagpang-reband ug uban pang bulaton sama sa beauty salon aron lamang makaabag sa akong pamilya sa mga galastuhon sa eskwelahan. Tuod man, nagbunga ang tanang kahago ug pagpaningkamot ug nakagraduar sa kursong Bachelor of Elementary Education sa Southern Mindanao Colleges, 2004. In the same year, I took and passed the licensure examination for teachers. Tungod sa kadagang aplikanteng magtutudlo sa Pagadian, I decided to migrate in Cavite 2005. I was employed as a private school teacher sa pipila ka tuig. Ug tuod man, nahatagan og permanent item sa DepEd tuig 2008. Wala na ako damha nga ang maong oportunidad mauday magdala nako sa kangit-ngit. Tungod sa dakong sweldo, mura kog nakalitan nga mao'y hinungdan sa pagkalugmok sa akong kinabuhi. Tungod kay nag-inusara ko, dalang panan nako ang akong mga barkada ug halos kada gabi ang inom ug pagpakikihilawas sa parehong lalaki. Pipila ka tuig ang milabay, adunay usa ka lalaki ang gipaila sa akong barkada kanako. Ug wa na ko damha nga kini nga lalaki mamahimo pa na akong live-in partner. Sa among pag-uban sa pipila ka tuig, dili lang pag-inom ang nahimo namong bisyo, apan na-impluwensyahan sab ko niya sa paggamit sa ginadiling droga. Adunay mga panahon nga magbuntaganay og inom ug paggamit sa maong ginadiling droga. Diin naapektuhan gyud ang akong trabaho. Miabot sa punto nga nakapanginuklog ko sa kangit-ngit nga akong gisagubang ug kalit mitulo ang akong luha tungod kay naluoy ko nga nagtanaw sa akong kaugalingon nga niwang ug hagad na kaayong tan-awon. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon, ako pa ba ni? December 30, 2017, my mother passed away. Niini mga panahon na misamot ang kabugaton nga akong nahiaguman o grabe ang kangit-ngit nga akong gisagubang. Tungod kay wala gyud din taon ko nakauli aron sa pagsud o sa katapusang higayon sa akong inahan. Wala na ko nasayod sa angay na akong buhaton. Tungod kay uban akong mga igsoon, aduna na'y kasuko kanako. A few months later, I decided nga muli din sa Pagadian. Tungod kay akong nakita nga dili na ko effective teacher, o kinahanglan yun nga makikreconcile sa ako mga igsoon. Sa akong pagpauli, nagtuo ko nga mamahimong okay na ang tanan. Apan tungod sa akong frustrations, nagpadayon ang akong bisyo sa pag-inom ug nahimong dangpanan ang akong mga barkada. Ilabi na gyud sa mga panahon nga magsige na lang ko og hila. Tuig 2020, while waiting sa akong application sa DepEd diri sa atong syudad, aduna ko'y nakaila nga usa ka godly leader sa Happy Church. And at the same time, akong iyaan
si Auntie Marlena si Ahir. Nga mo'y gigamit sa Ginoo aron makabaton ko bagong kinabuhi. Iya kong gi-invite kanunay sa cell group, Saturday morning prayer, Sunday services, ug uban pa mga buluhaton sa simbahan. November 11, 12, and 13, 2021. Ang panahon nga dili gyud nako makalimtan tungod sa dakong breakthrough nga gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sa diyang nakaapil ko sa men's encounter, o iyang giwagtang ang tanang kabugaton sa akong kinabuhi, especially sa akong kasing-kasing nga samaran. Karon, aktibo na ko sa among cell group uban sa tibok solid network. Ug nabati gyud nako nga aduna ko'y spiritual family nga andam maminaw, mubadlong ug mutudlo sa mga butang nga makapahimaya sa Dios. Malipayon po ko sa nga nagkinabuhi, isip usa ka Kristohanon tungod sa reconciliation nga nahitabo kanako ug sa akong mga igsuon. Din dako impact ngadto kanila ang akong kausaban. Tungod sa maong encounter, naabli ang akong salabutan nga wala magtanaw ang Ginoo sa akong past life, because what matters most is the present. Dako gyud impact ang maong buluhaton tungod kay iyang giwagtang ang akong frustrations ug nibalik ang akong pagsalig sa akong kaugalingon. Gikan sa kangit-ngit, malipayon kong nagkinabuhi karon sa kahayag uban ang presensya sa Dios. Recently, nahuman ang akong 2 months as substitute teacher sa DepEd Pagadian sa usa sa mga pampublikong tulunghaan dinhi sa atong dakbayan. Ug karon, while waiting sa akong permanent item sa DepEd, mas nadasig ko nga manggilabot sa mga buluhaton nga makapahimaya sa atong buhi nga Dios. Tungod sa dakong pagtuo nga dili na gyud ko mahibalik sa karaang kinabuhi, kung dili magkinabuhi nga masinugtanon diha sa kagustuhan sa Dios. Tungod sa akong dakong tinguha nga mapaambit ang kamaayo ug pagkamahigugmaon sa Dios, ang mga tao nga akong giampo before the Change Sunday, ako gyud nadala as my VIPs last Sunday. Din usa kanila akong igsuon nga lalaki, pagumangkon ug uban pang mga higala. Sooner, mamahimo na akong parte sa ushering ministry uban sa giya sa atong buhi nga Dios, aron mas mapaambit pa ang gugma sa Dios sa mga tao nga sama kanako kaniadto, nagpuyo sa kangit-ngit sa dihang wala pa ang tinuuray nga relasyon diha sa atong buhi nga Dios. To God be the glory.